Kaya wa man ko gahapon, gidalaan na lang tamog pagkaon. Sa mga pagkawi. Mubawi ka ba mubawi? Alangan wala gud ko. Matik, karni na. Lo, kabaluloy ka sung nakarnin eh. Naol sa mga kumpensahan mo ikaw malubi ako mga baho sa mga sudano. Klaro naman sa kay na nga karne, kinibiya ka mukha og gulay no. Ay sa. Unsaon man ipagtirada kuya magkani mong ipangdalat ang awaw nay kukumama. Kumama sa ba? May gat. Ala, uyap na. Uyap. Sa lugar sa. Ay sa. Unsa may pagluto na? Okay ne. Tag-anan ninyo ha. Tagaan ta muglo. Ini sud-ana lugar. Ay, balo na ko ana iya. Si Kulit Hill sa Bohol, sa Bohol. Ah, dili. Bigya po na guna pero dili buhol. Yatis mo sa kana. Nabalo na ko yam. Di ang una no. Baguio Benz. Taka akasung na ingredients raman na. Ay, tama. Bihon. Patagka, makadyo. Lugar daw nga sud-ano. Aw, bihon sa balingke. Kataka raman mo eh. Wala dyan nakatagna sa inyo ah. Unsa giday na nga pagkaluto ya? Ano yun? Tagaan ta muglo. Ang sunod sa B ay B. Unsa man? Ay, kabalo na ko. Sa oh. Kabalo ko. Biko. Oh, muna Biko. Biko. Awayam naduklan anong ko sa tambok. Palisulod pa man kun minimo ingon na lang. Sige na lang kayo, mga bugo ang kayo mo. Ini siya, B, Cool Express. Ay, bakit ito sa una-una? Baka yung nanon medyo kay kwato yan. Bigyan mo. Ito mo kay buhol ako nga, buhol. Bicol Express. Lami ka na bay. Kami kay katong lang. Oh, ay halang, ay kata. Ay, leg kabalum ka mo tirada na ndo. Bala na. Kabikol na. Buhol, kabikol. Buhol, silingan man sila. Ay, silingan. Kabikol mga sa una. Ay, dili dew am gay katama og Davao. Isang luto na, isang luto. Ulit. Bala ni. Bikol. Tabangan siguro na to, dali ra maluto. Oh, sige, Bala to. Mutabang pod ko. Okay, sige, tabang ko. Ang konsum ni Black Wings. Halingan ako na sa dito, kay grabe ka nang gilamok. Tay sabi, nanong Bicol Express pa may tawag ani nga. Diri man ay sa Tagum giluto. Dapat Tagum Express na ni. Tuntun sa kay katansyon ba? Dito man ni na-discover nga recipe sila ha. Mao ganing na Bicol Express no. Lami agad na. Pag-ilong ba tanchong, sige magsabat-sabat. Mura magagkurik. O di ako na ang wrong. Usa naman na di ay mo aso naman kay ni. Para mawala ging lamok no. Kaya mayon yan kaya. Sige lang kami pagpuyo. Bukan, yawi. Muna ni tataron din no. Oh, gamay lang wala. Last. Dams. Anang pwede bang ka dito sa payag mag-relax lang sa kakatog. Kawan na kanako o kanang luto na. Lolo ni mo chong, ikaw mamukaw. Paong tanong kag bali-bali. Ay, sorry god. Tanaw mo ko ni si Muha ba kay luya ko. Ganahan ka mo relax di ay. Ikaw na lang relax sa siyong, kay ako rin pukaw ni magmangaw na. Ay, di lang saya kay nagsik pa kay ko. Kanus apo daw ka nagluya basta na ikaon. Bitaw, tama gid si Papi. Outro po kang buhanga ka, mayroon mong ipakog duha. Da, tagam ninyong duha. Yati, butangan ni nagsili ang Bicol bay. Tangay magina dams kay halang man ang Bicol Express. Naunsa di ka? Yati, allergic ko ani bay, muburo tong simod. Ah, sakto di kayo. Iniguman yung kaon. Kuha na niya si Mod. Mure, slide duck. Ikaw ba? Ikaw man ang bakba. Hindi na kayo may luto na lagi. Wala, okay na ni. Led, dugay pa na led. Paghuwat, di dams. Sirok mo kay ka maluto lagi na ron. Gutom na kayo, huwag niya ko'y pamahaw no. Ako ng gawas, gutom. Saba dams. Hobsan pa ni dams. Luto lagi na ron. Ay kamalaka. Ay, gigutom na ka, Dams. Timo-timuan na lang sa inyo kung kinumo. Ay, grabe si Tansyong Dams. Pati noon mali kang kinumo di ay. Yak ikaw ang pagkilawag kinumo buhanga ka. Grabe, joke. Di gin madalag joke ba, no? Ay, Led. Tilawan sa na to, Led. Basig pwede na, Led. Ang kasirok, pagkakayo paabot diha. Tagam ni mo siyong. Dokol ka lagi. Sana all.
Ala ka na bay, kay gisagol lang ko kumama. Anong sisunod isagol na, Dams? Ayam, kabalo ko unsay sunod ana. Butang ana, sunod, kuko papa. Okay. Ang ato ang sugod, play sa ta. Ampusa, ampusa. Kalglis pod, sila pod, kami pod. Amen. Amen! Kandos na, kandos. Diretso na. Oh. Tanong dyan. Awaw. Bicol Express. Bicol Express! Tira pa na na! Wala ka na. Tawa lang mo. Wala kayo.